Hala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikaso ka ni nanang. Anto'y ti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, pagin nagawandak nga si kaswan. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumba nga mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay. Tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kayag sardang nga gapa. ay, No anyat naknakan niyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyulatan ti ka nagditalamisan. Hala, panawandak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay nakina si kaso ni Apong yu abakit. Apay, masakit niya apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu. Nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtidan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, aya paginteresan nyo pa'y laday jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangi na ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ay sana da kayo tipang tidan ni apong. Ay sana mabali na. Agreklamo no kasta ti mapasamak. Nanang, madamag kumanlaang. Asin unto ka diti pangtidan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw inton matay kayon. Siya nakpayamatay, Simon. Napigsahak payanak ko. No siya, jak kaya at adanunan tigas iti taon niyaw. Diyan may lamain yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa'y tikasta tawag? Saan? Napigsak pa'y lang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runaan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto itilutay kan balay na. Tasyak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka garami diti istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasyak nga ro ti buridag. Siyak nga raud. Nanang, Uncle Simaw. Anya man na ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanen na pa'y laang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaam to inamarnal. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pa ilang, ginagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayong agkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Mga men si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pailaang ti inata. Urayan ta. No asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak, ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ni tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapanasungsungaton ni auntie jabalayaw. Ay, uray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isung awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwin nga rod. Nauna yun dagi jay adadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pailaang mati aramid da. Uwan nga rod. Agkabsad da pa yung mga rod. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni Apong ta. Malaka bagbagaan talata dagiti dadakil ta insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, karya, Simon. Umay kasi kasuna nang. Kani, inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, mas paboritom tayo inyag kao nanang. Bibing ka kang turon. Mala, idisuyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita.
Nagdigos kayo, nanang. Ay saan ta malaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maud. Ah. Numabali, nuray sana. Ngagdigdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day nanang? Kawan ba? Labaran kayo, ano kaya yaw, nanang? Mangipapudutak iti paglabar yaw. Ay saanan. Masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maud. Tasyak timang bantay ko ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid mo kayat mau. Siyak ti mang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay dito'y balay na. Tanay, narigat no agmay-may sa ni nanang dito'y. Ay ura siyak. Maturog mo dito oy. Na, Mala. Maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaon dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. may mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko midya mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kaya masikasaw ti lalaki nga anak na? Nangruna ket adda trabaho na. Kasya nga yung mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inutil, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabalak nga si kaswan ti bagay. Tatang, papanan nyo? Apayan nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa'y di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni Apong yaw. Anya? Apay di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ko ni Apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Amok tumula dyan balay ni nanang ti almanen na. Ay, kudagpada kayo lang nga tatang. Uremot na kayo. Al-almanan nyo mo di balay ni Apong. Siyak mo ta talaga ti pangtidan ni Apong yaw ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karya. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni Apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kayag na ni Ije Balay, tanay, nakapsut kayaw. Umumaymat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ka nanang. Agnaid ka kanon Ije Balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo ni Ije Balay, tayimpake ko dagiti kausyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't ngaminan na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kuna na nakasigurado no alain na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni Apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, wine! Kukwa na lang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya? Ay, saan ka di akas nanang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni Apong. Tadwa kayo apang tidan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laeng dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapana kay balay ni nanang. Tainak itrangka. Kino nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay, kasukatak at itidakdakkel ti tulbog na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laeng. Apong! Ay, anak ko. Nagtapasama ka na Apong yaw. Ang paisang-sangitam. Tasaya ata si Mang Bad gayon tatang. Natayan ni Apong. Saanin nga gangangas. Anya, nanang. Nanang. Ay. Maya! Upay!
Anya jay inyawag mau ije kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayo nanti. Anya! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan da kami! Apay ay na! Di mo man laim bagamay no asino kada kami kan ni Simon timang tawid itinapanawam abalay mo. Siya ka daw. Naglaing kan? Apay, ada kasuratam amang ipanugnag asika timang tawid itinajay. Automatic asyak Ta balay ka tinakagsatan ti angis na. Kan siyak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talang agkapsata no kasta kasimon. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pangasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagguduan niyaw ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ngam siya. Adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Agom matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakindin dyan balay dahi di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale, ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Nasakit nga ron na akam ko kaniyan ti yaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo, tatang. Itajulatan ka ni Auntie Dayjay. Kanya pa ilat sapsapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yun. Nakaw. Tatang, baybayan yun Dayjay. Itajulatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yun. Tawan maganap yun iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani ang... Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramraman pa yan na mismisuutan na no kwa. Umadawtan dito. Tapno maliklikak jay kapsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka house and lot. Isunala ang taadayo dito'y dayjay gatanga kabalay. Anya, ay jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito'y ti ayan ti trabaho nanang. Makaamo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Umakaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanyak. Ipatawid kun ka to'y balay. Ta magan no madamdama mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay iti agbali na manugang kaw. Iswa lumasin na kaw ni ti pagnaidan. Kay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Am-amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta tayo nakbayadan ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururaya kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbaga, mapantay ta ijay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tadakuntak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-amo ni kumarik. Ngam siyak dya kamamo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak langan timang kuyog kan ka. Amuta nga raw ti papapananta maray. Wen maray. Inted jay kumarik ta dre sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y. Tapasig magayam a for sale na kita babalay ti karubam. Huwag nga raw maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kasto
So, iti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takasla na baba dito yung banda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Nga masino nga iti kadwam tungag na dito yung maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, umay kanto lata, maray. Sapay ko mataybak nang nadayjay nga inaguman na. Tatang, agsasao kayo man ang may sa. Hey, malaglagip ko nga raw. Tinaramid di kabsakaw. Sapay ko taybak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun dayto'y matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. In kay kitnig pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruar. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tata. Laban nga rod. Ilibrik mamba nga rod ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello, Maray! Into na da kwarta ka! Umayak to! Ay, umay ka din, Maray. Sukatattaw na ita playtime. May kawak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak ka ta makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatan ti playtek Maray! Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Ay bagta nakasangput ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga Rod Sapay adda mapag naman ni ipo DJ Kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Hala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Mare Karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos tamutan. Ay, alalahawon nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanom to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Mare, tatay malayustan. Ay, saw. Agbakwit talangan. Ay, wun, Maray. Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay na, anak ko nalayusa ditay. Nagbakwit akaon. Patingga-tinggad mo tanti danaw medya balay ka. Ano, nawanay. Nadadalan na gitay kabarbaro aref ko. Kantay dakla TV. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagijay anak ko. Ay. Anya, apay nga nalayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalaylayos ijay abanda. Idapaw da mo amaw kasta nakaw. No amok lakas jay jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay nakaw. Sige, umayak dita, paman nga sarding tito daw. Tagaawid kayo paila dito Ay, kabagays. Gatanga mo di balay ko ijay lowlan. Ay sana manang. Jak ka sa pulan daytan dan balay ka. Ay, adang. Bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak ka. Sika ngay. Damag ka nalayos ka kanaw. Ay, hawin nga raw. Nailaw anak ang naggatang iti dayjay. Ay,
Ilaklakaw, nga maawa mo manggatang. Sayang tinggatang ko iti dayjay. Wala kaila kumlata ah. Andan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapat siguro namnama malakok dayjay. Ang hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabe karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan ka bagais. Aklunak ngay di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mimit lang ti amin kada kami iti kapsat ko kat mayatan tilinagan mi. Kat timat balay anagatang ko inlakukon itinalaka tajak mitla ang mapagnumaran. Kat tinaglakwak nagbingayan mi iti kapsat ko. Alakastan ti pagayam mo kariya. Please like, share, and subscribe. Thank you.